Wadyo pili niya nga mga, pati pastor, tirahan. Amang? Mang! Ha? Oh, amang ko! Da, kana. Sige kana, Abis na luoy, minimo, ikaw mong iantong! Saon ko man ha? Wa dyan ko'y kwarta ba? Tibok adlaw, wa dyan. Grabe naman kayo ni. Saon dyan ko man ha? Ah! Kabalon ako! Naa po'y plano ning amanga, oh. Magpaamang-amang na lang ko. Gamiton ako kung mapagkamang-amang para makakwarta ko. Uy, kani. Kaya mo agi. Kwarta agad eh. Madala ka nung atik ni no? Uy, Mang! Ikon sa magkadya kadako ni muglawas. Paningkamo to gimuha. Sa muka dyan niya mga oy. Kabalong panugal pa kuning kwartahan eh. Daraw, palit ang pagkaon na. Awa, oh. Nabudol na po niya sa tumboy. Nailan siya. Sa kwarta na pagwan eh. Mangata na pugo. Uy, kwartahan yun di ba? Murag kusog-kusog ang kubitriya mo. Kene, mantag, harian ko sa hantakanda na apoy sabong dito. Kani padulong na. Yakan ko ni para mo tuog yun ba? Kanina na po si Buka. Pangayuan ni Ron. Uy, Mang, yaka-yaka naman ang kada. Unsa may problema nimo? Sige ra magagpangayo. Panarbaho pod. Ginoo ko. Wa na nihilak na. Pero, kabalong manugal pa ko. Taan nga. Taisan na po. Uy, dako-dako niyo. Nawara, tama dyan ko. Para maaning amanga, oy. Igsoon ko. Sa panahon karon magtinabangay na kita. Dili kita angay magdinalo. 500, 501, 500. Nah, pastor. Kanay kay pastor. Daghang yun ni kwarta ni. Maila dyan na ako ni kay mo tumandayon. Eh, ma'am, igutom day ka? Tara, sabay sa kuha kay mga unta. Uy, kadibanding ba nimo? Igutom ka niya, kwarta malagi mo pangayoon. Makaunon ta ka, di ka mo kaon. O, na 20 o. Nya, malakos ko. Maila na po. Nawara, wadyo pili niya nga mga, pati pastor, tirahan. 500, 520, 530. Kani, ubay-ubay na. Makalaag na ko sa hantakan ron. Patay. Oh! Uy, sakto. Naag yun di ay. Harip ako. Oh, harip. Amang? Mang! Ha? Oh, amang ko. Amang ko? Giilad na minimo? Da, kana. Sige kana, Abis na luoy, minimo, ikaw mong iantong! Ating naman itong ako, abon. Da! Hari lagi! Da, tagamin mo amanga ka. Pangilan pa. Utik ba, utik?